Mga miyembro sa demolition team ug kapulisan kasamtangang nagpundo karon dito sa sitio San Miguel sa Barangay Apas ning Dakbayan sa Sugbo. Ipadayon karon ang demolisyon sa nahabiling mga balay sa maong sitio human gihunong gahapon sa hapon ang pagguba sa mga balay tungod sa nahitabong pagpangawkaw sa usa ka 16 anyos nga lalaki. Ang lalaki nasakpan nga nakuha o nanguha og mga wires, radyo, blower ug hair iron sa usa sa mga balay nga gidemolish. Gidala na sa Mabolo Police Station ang minor de edad. Gani ng buntag sab, adunay pipila ka mga apektadong residente ang mihangyo sa demolition team nga sila na lang ang muguba sa ilang mga balay aron magamit pa nila ang ubang materyales sama sa kahoy ug laing gamit nga mamahimo pang mapuslan. Ning maong pagbalita, naghulat pa og mando ang demolition team gikan sa court sheriff kung ipadayon ba o dili ang demolisyon. At ang dugang detalye ning balita sa www.sunster.com.ph.